Lapis ng layan, kahinahunan ay dumadaloy sa likha. Mga hinigugmang katauhan sa Dios, gihimo nato gabii ang pagsaulog sa pagpaabot sa kabanhawan sa atong Ginoong Hesukristo, pinaagi sa pagpamati sa mga pagbasa gikan sa balaang kasulatan. Gilab-as nato ang kahibulungang buhat ug saad sa Dios alang sa atong kaluwasan nga iyang gituman kanato pinaagi sa kinabuhi, buhat o pagpangalagad ni Hesukristo. Gilab-as kini nato pinaagi usab sa pagbag-o sa atong mga panaad diha sa sakramento sa bunyag, aron sa hingpit kita gayud makaambit sa pagpakasakit, kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo. Og pinaagi nato ang dakong pasalamat sa gasa sa kaluwasan nga gidulot kanato pinaagi sa kamatayon ni Hesukristo sa krus og sa iyang kabanhawan gikan sa lubnganan. Karon niining talagsaon nga kabuntagon, kita nagakatigom pag-usab aron atong ipadayag ang tumang kalipay, ang kadaugan sa atong Ginoong Hesukristo batok sa kamatayon ug lubnganan. Kita nagakatigom karon aron bation ang kaanindot sa bag-ong adlaw sa atong kaluwasan diha sa pagkabanhaw ni Hesukristo, ang atong Dios o Ginoo. Ang atong panagtigom karon timaan sa atong dako nga kalipay sa pagdawat o pagpakig-ambit sa talagsaong gasa sa kaluwasan. Mao nga niining sayo nga buntag, kita nagakatigom isip katilingban nga niluwas ni Hesukristo aron sugaton ang usa ka bag-ong adlaw, ang usa ka bag-ong paglaom, ang usa ka bag-ong kahigayunan sa pagdawat o pakighiusa sa nabanhaw nga Kristo. Sama nga ang kahayag sa bag-ong buntag nagahatag sa kalamdag sa kalibutan. Ang kabanhawan usab sa atong Ginoong Hesukristo nagahatag kanato sa bag-ong kahayag sa kinabuhi. Mao nga hiusahon nato karon ang atong mga kaugalingon sa pag-ampo o paghimaya tungod sa iyang dakong buhat sa kaluwasan alang kanato. Karon atong awiton ang usa ka himno. Dapit sa tugkaran, kabugnaw sa hangin, mga kasing kasing nagbangutan.